Roma Kapitulo 5. Kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi kaniya, makahimo na kita sa pagpahimulos sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon, ug nagmalipayon diha sa paglaom nga kaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos, kay nasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong malahutayon. Ang paglahutay makahimo kanato nga mahimut-an sa Dios, ug ang iyang kahimuot naghatag kanatong paglaom. Dili gayud kita pakyason niining paglauma, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang pagigugma kanato, kaysa makasasala pa kita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Miabot sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhina sa kalibutan ang sala, sa wala pa ihatag ang balaod. Apan diin walay balaod, wala usay sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao giharian sa kamatayon, bisan kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapa sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawo nga umaabot. Apan dili man nagsama kining duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga maangkon sa daghang mga tawo sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ug managlahi ang resulta sa gasa sa Dios ug sa sala sa usa ka tawo, kay gipahamtang ang silot tungod sa maong usa ka sala. Apan human sa daghang pagpakasala, gihatag ang gasa aron paghimong matarong sa tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo naghari ang kamatayon pinaagi sa mga tawo, labi pang magmadaugon sa ilang pagkinabuhi kadtong nakadawat sa maong grasya, sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ang tanan. Apan pinaagi sa matarong nga buhat sa usa ka tawo maluwas ug makaangkon sa kinabuhi ang tanan. Pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Gihatag ang balaod aron modugang ang kalapasan, apan diin midaghan ang sala, labaw pang midagaya ang grasya. Busa ingon nga naghari ang sala pinaagi sa kamatayon, pinaagi sa pagkamatarong
nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo.